Hello guys! Good morning ningjong tanan. Welcome back sa moang channel, Ay and Mariano Family. Hi guys! Karon ding adlaw guys, padung minilister sa Kasabas Market. Kay gisugo ming mama papalit og katong mga kinahanglanon. Materialis. Kinahanglanon sa panday guys. Diyan na po yung mga materialis nga mong paliton. Kaya magpatrabaho si mama ro sa ijahang bahay. Jagawan dari guys. Gabaklay rami kay way motor. Exercise arong mo. Kuan pod si Mariano Muslim. Siya ganahan Muslim. Lisod mag-diet guys. Ganahan pod. So ayan ang diet pero lisod ka dyan. Si lisod. Saon eh. Iutot ra na doy. Medyo pang patambok kaysa mong pa-diet. Dinood bitaw na. Sana all. Tinood. Ang binay mong tambot. Ahon pod na. Pwede pa man. Pwede pa man mapasa. Ipasa na na eh. Sa pasa, share it ba? Ug wa ka share. Swadya na pohon guys. Ug wa ka share it Bluetooth. Kay kuan pa ko mga pa ko. Kuha pa mo gamit pang exercise. Sige uwan-uwan dari guys. Gadamili na kagianan. Gadamili kay ba magdamili guys. Damili is hitak, lapok. Basa. Hello guys, magluto dahil may og tinulang nga manok. Mao ni among isagol, papayas. Diya kay wa naman may kamunggay guys. Kani na ramang mustasa. Gikan pa nag-alis siya, duha ra ka buok dahon katong gikuha katulitong nas vlog na guys. Diya sibuyas dahonan. Nipalit ko kay para ako pong itanom. Itanom na ho. Das Lola Bets. Yes, Lola Bes, maghugas yung kaldero guys, kay magdigamo na po doon sa anong oras mo. Magpakpak na dali alas guys. 9:30 na dahil guys. Kaya namin kayo, muanhin niya among panday. Gapapanday man si mama dali guys, kay uwan man. Uwan, undang. Ni undang sa. Muramig nas bagyo dari kagabing tugnawa. Muramig ko gimkit. Saan mo sinipak? Ano ba? Tissue man nga. Yan ang kalaga. Tana ba, Samra? Gas man kas bugas. Kapoy ba? Abay, kapoy ito sa mukha. Tabang maputakos. Kapoy pa rin ilukaw. Ako normal kong guson. Agbuman. Salamat tabang agtagas-ag. Tabang po, muhawak po na rin. Palambon, masuga mo ang ka, mabalik mo ni. Agtukoy ko no, mutabag takos sa bugas. Tabang po habhab. Tabang po sa takos. Okay. Wala gilisog kapayas. Bata pa man. Bata pa man. Di na day duhala. Duha ka buok pag lisog. Atong kuskuson kaya nung di ka mangatol ang atong dila. Magsiling ka ta? Tinulang chicken. Sige na. Pizza 15 na di ka uli lah. Kay mag February 14 pa man lah. Ano? Pizza 15 na uli. Kay mag Valentine's. Kaya yabin yung bugan. Mag Valentine's Day pagali la. Wala dia. Balitan mo naman ng balitay. 15 na uli la. Kaya yung bugan. Magparty pagali tayo nila. Kaya mo. Balag magsugbat agbuwad la sa. Oh. Ag silulam uli gajud. Ito ako uyab nito. Naak mo. Taganahan. Uyab. Insan na mas insoy. Nilaro na si Isyo kapag mag-mintin na si Insoy. Ariston! Shout out Ariston. Ariston. Muun siya na magkatanay yung asawa mo nag-si-aw po ni ko aning bitang. Pagtuon gali ka larong makakita ko no mo ni nanay. O magani, magkita ka redyot. Char, ganahan. At tangin ninyo guys, sinigadto na Muslolas Alicia. Sayang ka ala kay di kita. Di lang kakita. Di kakita akong pare Ariston. Malawat ang ito. Piling idadana na, mangodana na ako no. 70 plus. Bila day mong edad la? 78. Ana, kamukha mo rin siguro la.
Hindi kay 15 nam kapauli ang lister la. Ya, naapo ka na. Ganahan siya nung bukbuk siya. Kuan mo hatod la. Kay 15 naman kapauli ang lister. Di ay la. Hay. Kimingaw nas lulas ijahang bahay dato sagna guys. Mingaw na kadyo ko. Kasi manan ko kapin. Gimingaw nas just hunasan. Sugula naman pa dato danig mariju. Isa man na. Agdaw sibuyas. Sibuyas. Kano ang daghan po tanak lamig sa kilawon. Kani? Kilaw rin na. Murag litos. Mustasa mo kilo mo na. Kilaw dahil nga na. Pareha siya sa ganas lapuhan niya. Aranda ko among gud nila ning buka dito sa Alicia, di mas nanay kuha dahon tu, dahon ra man nagingan. Og ingan patog ibta, giibot na. Lamig sa kilawon. Kilo naman. Mustasa. Mangita galing ko na sa merkado na mustasa kay ato kilawon. Og na apatula, maimo dito la. Dako ra ba to kadyo la? Okay guys, mag-slice na ko kay human akong hugas. Tas Mariano Des ang likod, naghugas na gikan sa manok. Darag amo ang tinulahon guys. Diya mag-adobo pod si Lola Bet. Si Lola Bet sa mag-adobo kay lamig kadyo mo adobo. Ikaw luto la. La. Ikaw luto. Make up na ka. Make up. Make up ko Lola. Si make up na go mag mag-make up na saro. Make up pa luto man ka. Saba ya. Masunog nung taong lano. Kay magluto ra mag-make Kami up. ko dadan kung mag-make up gaga pa po. Johnson powder na gali ko. Ganahan! Johnson powder. Johnson powder. Wala sa sauna la, mo na sa sauna. Upaw mo timo, sa may paw mo timo sauna. Johnson pod. Na, sigurahan pro Johnson. Johnson, pasuyo na lang. Paki na lang. Kita mag-make up sa Ano gaga pa ta. Johnson, baka naman. Sala, sala. Makalanag ang baho. So, Iso kayo matadoyong, iso gumaamay perfume ko na matadoyong mga Muslim ang sorry dito. Kaya mga smuggler man itong mga Muslim kani adto. Karon no ana. karon mga smuggle na. Smuggler kani adto kaya ako amo smuggler man. Ato Sambuanga. Wa man siguro uso sa unang pahumot-humot la. Datag sara. Kada lagi lang ni baw ang perfume nga matadoyong. Ito kani ba ni iso kayo baho eh. Makalanag. Man na ni makuha isabaw ko no butangan man nagsuka og tuyo. Oh. Na kano Ikaw mo magluto. Mo gali marinate ko si Jaka aron mako ano na apat tubig siya tubig sa gula ni tubig marinate ka na ako kana. Lawan mas lapat og mantika unsa kay adobo na bawang na. Pabunti ka sa una lang. Ang sasay mo ka sa mantika sa ligan ni sa kalapan. Pag tambok ba? Tambok sa manok. Ewan ko no la. Mantika na ramas baboy. Chicken oil ba? So, English po. Ano ba ni mantika baboy na ni wa man? Wow. Mantikas manok ba? Pamuntika Sorry sa Shout out dahil ni Mamita TC nakaroon sa Malaysia. Shout out lang. Hi, Nimote. Amping da kanunay injuhang trabaho. Das lola tiri wa pa ni nakapa-make up. Purong-purong muli ka na. Ha? Di aga purong marang Muslim. Muslim. Uwan dere, uwan tugnaw. Shout out sa imong mga kwasibula. Shout out sa mga suon. Ingani ba nila? Og tinula? Sige na. Ana rin. Di nga gagmay ra po ni pag-adjust tamulo nga igadubo ra ba dani mga dugmo na ating bataan. Gigagmay ko no larong maapod. Madugmo pa na di pa na manok Bisaya ako ka bataa ka. Apod ka bataa ka. Apod ka Mariano no. Wala. Tugaw. Kanira isa gol guys kay way kamungkay. Timpla na ko sa marino. Hurot ni. Ha? Ay tulorom dai ni. Ang dugdug ana. Iso dari sa kuan. Manok ra. Hugma rin la. Para di. Dayo na ko.
Pandayo na po. Pagalit ng panday la. Sumakabilang bahay pa. Wala, yun, pandayo na po mo. Okay guys, nahuman na nahog pang kuan ag panakot dia panakot. Diyan may slice na na. Kare asa ring itanam dato guys. Tanam sa rin ako adto. Ahanang itanam guys. Sa magtanong po kon sa buwa katong gipangado ilas tong nagbayad mig kurente kilabog. Basa pag juta mabuhi din siya. Kaya puro na. Kaya na, patula. Ha? Patula ni kanitanan, ha? Aga din gisabot dali guys, wa na nubo. Tong naipitsay man tuog litos. Wa man itubo. Mo magsabot ako puhon ug utro. Aray ah. Pura ganon. Ano ba yan? Ganang ibutan ng bidao ba? Tambak mo na. Iwiw! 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 Okay, mara na siya guys. Worth of 15 pesos, nakatanong pa, nakapanakot pa. Sa ganahan. Apo ka, ya. Naluto na? Hapit na. Kuha pa day, paday layo paday ka pumalatag. Ano mo na kanang? Ano mo luto? Ano mo na? Sabaw? Sabaw lang umano. Pwede- Isa kulang kapayas. Pwede maluto dahil. Pa, huwag paggamay. Suplahan pa ng bitsin. Ani. Ibutangan na yung nagmantika. Adobo ba na? Kabutang magbanting ka. Kuan mo na? Sabaw mo na? Ano? Sabaw pa dahil na. Nagmantika, napalit na. Sana, palitas Madam Marlinda. Gahit palit kapayas. Pamlata. Kapayas. Wapong ligag t-shirt ron. Wapong ligag t-shirt ron, ay la. Kaya pagtuon ni mo, yawa ko sa ninang tarong ya. Buk ka na ho ya. Ano, simba ko ya. Sabi nila ako sa nina. Mura dahil ka po simbaro. Wapo na, bukbuwak ka. Ha? Bayo na buwak-buwak ka na sa nina sa mga batanon. Sa nina sa mga batanon, guys. Hi guys. Lola Bits ni guys. Naapot. Ulit na kuhag na guys. Pugmapohon guys. Uli, mga kaawan pa. Ay, gano'n ba yung magwag sa kayo kutra? Napo ka no? I-plastar ako sa Alicia. Ako na bahala pa dong hagla. Basta para na. Ako rin, hatad mo ni. Hatad kinaha kay di pwede ikaw rin isa. Dapat yung trapaho na ninyo. Oh, Diyan mo lapas para mangka. Wapo tabilaran. Mura. ay, totoo ni mo. Ang gana rin mo ko. Oy, hagna ako na market. Ay, sige day. Bunga marko day. Di lagi pwede. Lapas para mangka. Kada, pwede po yun. Para kang lolo. Sa ito yung sakdan lolo sa una. Siya ka. Ignorant ka. Di sa itong ikan. Di sa itong ikan. Nagbilaran. Nagbilaran. Di balis dinurog. Tanda. Napot sa ubay. Ibalin sa dinurog. Tuan, ibiyo na to speakers ni agian nagsani na to mga lungsura, ana. Ana mo pa na mo uli ako bana sa magibutang to sa Ginoo. Pastilan, imbis doon ni sakyan, sa kag dinurog. Tuan, ni abot na. Kasabaan pa na ko, ikabulanong kang dako, kakatutol buang ka. Ikaw yung ikaribulanong, labinan ka sa ikaw kakatutol sa mga lungsod. Ano ni abot ka na itong layo, buang ka. Kasabaan pang niyong, ay, plaster doon rin, ibalik dinurog. Ano yung bali yung dinorog la? Apiniyag doon rin na ito, kamulang ka na. Kaya, taon niya. Napot sa bukid. Tapos bukid, kabog-kabog, Bis- minagot. Ibis dagatan rin ko hagnara. Napot iros bukid. Abot mas bukid ka, kapitahan na. Waka di tayo lamang sa kalibutan. Sa akin na naman to. Nasaag. Saag, bulano, nasaag. Wabag po yung syudad, nasaag, naapot. Pwede ba rin pa tingog mo na mag-vlog, di mo tingog. Napapot ko. Record. Dara guys, alot na lawa pa.
Mapatahon. Wa pa. Asa man la? Adobo na na. Adobong manok. Nanay mantika na. Wala pa, suka pa ni. Ang mantika di ay. Mamana ni suka. Ano ba ka? Kuya diserte, di ba? Umot lagi ya, kadyo lang. Ano po? Pamahon pa man ang oil niya. Tapos, Pamahon ng oil o So, suka. tapos, napayadyan pa, Tagalog guys. ilaw na dito ang oil. Pag Tagalog. Kung maiti na ng suka. Anong ilunod dito na yung trapo? Duli, oy! Oh, di ba? Ako hindi magluto ng trapo nga. Wala po ginlo. Muingon naman ang mga. Kung gawa sinong kiguwa nga, hasta trapo yapin ang gano'n. Ano na? Trapo yapin ang gano'n. Ano na? Daap. May mga gilo na nakuhan. Ano ba na yung basa? Patawa mo ka lang. Ipakita guys na mo guys, ang katuwa mong gipalit gani sa kasabas market guys, katong mga materials. Sabo. Tara guys, mga ipalit mo kanina. Sa kasabas, nilansang, ugkuan, plain sheet. Diyan na pikahoy guys, tapos gawas, nakabutang. Pikaw si gawas, tara. Gawas ta. Kaya upat ka kuan, upat ka buok nga tabla para sa tubangan. Dahil butang. Gisi guys oh. Sapa na, dapaw. Buwan na, yun na, uwaw to. Dara, luto na. Yeah, luto na guys. Hi guys, luto na akong adobong manok. Be pakita. Gika ba ko sa kong apo, kawa ko na ko magpahibaw. Bungol-bungol, makadongo guys. Ay, nakaito ka na luto na guys. Luto na, lamin na na. Oh, lami na. Be. Mawal, matakob ano. Pagdala din ni kumplito man. Matakob na niya. Bao. Gihaling man din mo yan. Injure ba na la? Ya, imo matigaling gihaling kay Wailuk kaya. Gialing nagtakob lang. Haling ano, itakbo. Kami takbo, hindi naman igisudlan o kuwan sa igisudlan niya. Ba't ba to? Bang tulawan na niya dad, ano itong balik, wala man na itakbo. Pari bataan eh, napos. Ano naman? Sao lagi bali-bali nung nagtaklo. Ikat na. Buling man. Apo ka. Lola. Luto na guys Luto ng adobo, kaso-aso pa oh. Adobong manok. La, di sa puro ka pauli ang nagila. La. Lumingaw, luminay ka. Bala mo na nagmingaw, pagkanta mo, pusayaw mo. Ay sa kuliog ma. Bisa lagi pauliun bawal. Tagaan kag tabako lang. Nya, wa ko katutol, bubak na rin ko pa nung kasaba, yung tanaw na yung signboard niya. Alicia Bahag na. Nandiyan ko signboard. Away signboard. Ako ino na pili kabe. Pakyawan na ako 100 doy la. Ihatol ko sa hagna doy. May gani ba? Dapat ba Wala to sila na 100. Senior citizen ta. dapat ba 100 drone pamasahe? Ako may ino senior citizen. Subuta sila. Kanang bao din. Hatol sa kuno. Bao-bao. Pwede sa Amber ka na tagahagna mo ko niya. Wa may hatod na ko niya. Mura mag-1 isa niya. Hatod sa ko, bao-bao kita na 100. 100 nila. Bura ko bula na. Kaya hatod lang, kaya 100 naman. Wala may 100 na. Senior citizen ba nila? Sa ito, guys, driver. May mga driver. Pag umapakyaw niya, 100. Di sa lagi ka paulion lang. Yeah, naulit na gatito. Hindi, nasa Diyos ka muli la. Sa lagi ulit ma. Ayaw lagi ko ay nagsadyong buang nga ka kay dugay na ko dali si Mata. Dugay ka pila ka adlaw ko kadani. Tres, munto na po tala. Tres dos. Tres. Wa pagaling sa kabuhan. Wa pa bitaw sa semana, wa pa bitaw. Isa pa dali uli ma. Bitaw. Balitan mo ka, tabako lang sa kabugtis. Muli ko dali kasi akong trabaho na to. Kaya ano, Mura magkagahip pas lang.
Katrabaho. Magsabot pa nito si Joshua, patrabaho na to, naku, akong kuhaan na to. Sira. Ay, mo portahan ngayon gilamba-lamba. Portahan, gilamba-lamba sa agang pakpok to. Gilamba-lamba udit la. Gilamba-lamba ko din, bungong.